Dili ka maisog na interviewer ana. Lain ra ba ko makulbaan kay makautod ko? Dili ra po siguro na kay buot na nun magnawaw. Basin pa doon ta. Nakagraduate man la maning bata ag nilingkuran malisog ta na. Di mo lang buhat ang negosyo. Tara mo. Ay napakita na ako, ipulaig na. Ay sir, mausap pa bida ko imo una nga sir. Nagtaon biya po na sa performance. Di biya po na sa papel. Performance. Performance ako na ron. Si Patito, pati ka sa kapaganawaw. Magapungot akong ado mo kita nimo. Ay sir, basig ba na lang paligilamos sir? Hilamos. Hilamos ako na ron. Hindi na lang po na hilamos imong namong. Wala kay kwenta sir. Nangalis ngaw. Pangaron. Ay buwa patay. Giignan mo makautot kung makulbaan ko. Next. Hey, sir! Morning, sir! Okay, good morning. Come in. Sir, dara, sir! Resume, sir! Kinsay gaingon nimo palingkuron ka diha. Ay, nakaingon, manggupog ko og bangko ring hari, sir! Unyag mabangko na, dili din mo lingkuran. Mulingkod, sir! Mulingkod! Oh, ikaw magaigo daw, huwag mo palintong baka diha na. Ikaw magaigo diha. Sige, sir! Salamat, sir! Daw sa malikhan ni daw, kung sa maray mo tuyuhan eh. Aw, sumala ni mo, sir! Kung sa imong trabaho ka ni, sir! Interviewer, mama di ay. Yan ni mo, sir! Ano magpa-interview? Kung sa di trabaho ni mo, kadulo na magkagpropaya, yan, ha? Na ba na interviewer nga gahida? Huwag kay batasan ha? Kung saan po di ininang ganihang palingkuron ta, abadlong ta. Karoon ng muhigda ng kuwari, abadlong ang gihapon ta. Magkaunsa naman naman day ko anay, magbitay-bitay kuwari, mga ang kuba. Sa imong gulbo-gulbo daw, kay problema na ka? Wala ra, sir. Ang akong gingon, sir, magsugod na ta. Kaya ron mahuman ta. Sige, magsugod na ta. Unang pangutana. Unsay pangalan nimo? Chupapi mo niya yun, sir. Chupapi Munyanyo. Sex? 5 times a day, sir. Di mo undang po di maghalang. Ay dili ba? Akong pangutana og unsa ba ka? Laki ba ka? Bayi ba ka? Bayot? LGBTQ? RSTUV? WXYZ? Kuman? Sumala, kasi pulanta rin mo na ako, bayot. Musukol ka ha? Sumbagayon, ang nato ni Ron, arong mailog ng si resulta. Sa kung lantaw nimo, ug dili ka bayot, mamayutay. Ay, bali po pagka-judgmental ka ni mo, Ron. Don't judge by the cover each bow. Dili kay kakanang paghuluhirban-hirban nimo, kadudahan magupaw. Ay, gahirban sa ko kasi raw. Abis ko ka kadudahan, oh. Ay, wala ko girban. Sige, panayin na ta. State the experience of your life. Kani sir, kay may istoryahan ay man nato na eh. Kaning kinabuhi na mo karon sir, kinapaitan sa kay sir. Gasula na laman may kalamay. Ha? Naunsa? Terus aman na itabo ng pait kinamog sudah kalamay. Ay, kung saan naman naman may tani sir, magdalalis naman tani. O pait ba or tamis na mo ang isudan nga kalamay? O sige, padayon. It's nimo. Kuya, palayo, labang pito ka, bungtulog pito ka lawon. Wajud yung taong kuy id sir. Hoy, naunsa ka? Atong giingon nimo ba? Pila na niya dino? Pila. Ay, mamandi ay, mupalit ka? Palit ka? Ha? Diyan ka kumahan ng ina ni Roy. Nasa bugoy ka ugali ng ina. Matay. Unya, ida na po yatong alalisan aniro. O sige, magtarong na ta. Pila mo to na ina di mo? Aw, running 20 na sir. Oh, running na po. Nanhala, di na naman ko magiglalis anang nag-running ni mong edad. Unsa man to na ganahan mo posisyon? Aw, bisag kung sa nga position sir. Basta kay may sulong, amaw. Ha, unsa gani? Sundalo sir. Sige, mag-inspeksyon ako sa imong lawas. Alare, tuwad. Okay na na yung pangmayde. Bitaw dong, di ka madawat. Manong hindi madawat sir? Prangkang pagka-istorya dong, lagom ug palhibuon ka aso ka globot. Ano sa mga ginagila sir? Maga nilubutay? Wa dyan ka hinungdang pagka-interviewer ka, buang dyan ka. Next! Good morning, sir. Come in. Dira, sir. Ako mga insito sa mga driving. Aside sa imong pagka-driver o purlon dong, sa pa may laing naibala nimo? Kabalo ko, sir, og kinsay mong asawa.
Kabalo ko sir og asam bapuyo. Kabalo ko sir og kinsay mong kabit. Kabalo ko sir og asam mong bagatagbo. Jati ka! You're hired! Dabay, bonus off! Salamat sir. Wa jud kay mabulgar ini. Your secret is safe of me. You can start your work tomorrow right now! Basta kay ay pagsama ha. Yes sir. I'm coming outside right now. Next! Good morning, sir. Good morning dong, come in. Sige, sir. Resume na ako, sir. Makaalang boarding bata kay dagko magrado, mura magi-projekan og florwalk og lampaso. Magsugod ta. Pisa man ato ang ngalan sa atong presidente. Rodrigo Duterte, sir. Very good. Unya, tanos na mga na-discovery ang Pilipinas. March 15, 1586. Unsang tuiga kasugod ang ikaduhang World War II? Unsa ikaduhang World War II? 1942 na, sir. Sakto. Nakaayab na ka dong? Unsa man mo na si Renlyn Aguilar? Oh, sir. Sa una raw. Gusto gidong, salamat. Hulat na kay tawagan na ka na ko. Unsa ka man pagtawag mo na ko, sir, na umo ko cellphone? Tapos na kay tawagan na ka na ko dong. Ikaw na. Ay, ate. Binuha man ni, sir. Kaya po sa pag-interview nimo. Balik to. Kuwarara. Tapos na. Next! Mag-interview, magtinaraw ng usta. Basta, munit man eh. Rodrigo Duterte, March 15, 1586, 1942 o sa unara. Muna yung mga answer. Basta, muna di ba niya ha? Muna yung answer yung matukan pag interview ni sir. Ha? Haris ako. Sige, salamat. Good morning sir. Kinsay mo ngalan dong? Rodrigo Duterte sir. Matay, dito sa ko. Pero sa makagibang anak? March 15, 1586. Tarang tao ka din eh. Ikapila mo ka sa ekso ninyo? 1942 sir. Na, tuloy pa magmarikutot yung bataan eh. Abnormal ka daw? O sa una pa sir. Sos, ginoo ko. Lakaw na naman daw. Wa ko ka kinalag abnormal daw. Lakaw na. Natubag mong guro na ako inakot ng pangutana sir. Natubag lagi daw pang matay. Kini akong pangutana pa ingon og dumagite. Nya kini mong answer pa ingon pug sibo. So magapus na. Ay natural man na sir. Kaya ko ang panguna-una to magsibo. Dan hala daw. Agpasa tong imong unang hunang to og sibo. Kaw. Sige sir. Tuon sa naman ako itong una-una na ako sir. Dan hala, hinaot pagbalik nimo madalan imong saktong pang una. Next. Kapoy na pare. Good morning, sir. Na. Samot po dagay ni walay pang una. Gawas na naman daw. Sakto sa panguna, sir. Pero wala sa buot. Dili jud hingkod ning bata. Unsa, sir? Wala daw, gawas na daw, aron magkauli kag sayo, aron kapaway ka, daan ang mga papel mo. Patagayo na. Sir, wala ka mahimo, sir. Kaya utukan kunta, magamit na ko ng sekretary. Sekretary, paghilom dong, wako ka kinahanglan agi ni mong murag kinakahag ihalas. Matay, sir. Kinahanglan trabaho, sir. Kalung ang salaman ng juta ina eh. Anong yung kao? Dayon, Matay, sir. Gaza ka ng juta, sir. Kanang pino among magong. Nurid sa mi, sir. Among kahimtang, sir. Matalisod ka doon kay 1D1 itra. natin paliluya po rin mo dong. Di ka malulungan, sir. Nabuhol ang salaman ng tukaran o kinutkot o nilungag lang mo, sir. Sige, kung mauna, sayo na akong pangutanan ni mo. Maadyo hinuon, sir. Kasi tinuod lang. Wadyo ka grado tinuod, sir. Sige, sugdan na nato, ipambaliktad ni mo ang akong isulti. Sige, Kim. Parin dahon. Unsay binali sa maayo? Daotan. Nakatulog, Nakaw mata. bating agnawaw. Okay ra, sir. Okay ra, sir. Manawat ra na ako. Paghilom diha. Baban ha diha. Di ba ingon ko baliha pagtubag? Di ba ingon ka? Dili balihon pagtubag. Bawa nung disok matubang ano? Padawal po sa kulikod na. Inuok ko. Satanas ka! Di ka madawat! Madawat ka! Yes! Dawat ka ko! Di na ako magluwag yuta! Yes! Dawat ka ko! Yes! Water! Dire. What?
I-picture. Hoy, una kasi anang lubot. Kung nawalang lubog, nagkatawa ko. Mukha to na ato sa Lubot ka na salamin. Yan. Ay, lubog na? ato sa mukha sana mukha. Picture. Siguro ka. What's up mga mamarang? So karabang shoutout na dire sa YouTube. So shoutout Remix TV, Nisha Luther, GB Kistas Galagar, Licia Istafia, Mayran Silyon, JC Milian, Carcel Mendoza, Mirna Silyon, Prete Andrea Pebril, Gisrel Salmorin, Reyna Silyon, Clasera Kabugoy, Kiserme Sastel, Erika Queening, Season, Edwina Alevio, Richard Bactes, Richard TV, Inting Buticol, Nictarios Castillo, Vince Kyle Acustiado. Shoutout to Sir Arce, Joshua Lage, Myra Esper, Trisha, MTV, James Kirby, Tiger Shark TV, Chara Ord, Manuel Elombra, Ningok TV, Potion Drop Music, Melanie Melanie Agcaule, Imadel Francisco Lelit, Pardo, Jane Overa. Shoutout to Q815 Clothing and Custom Prints and Jitli. Shout Yang Inocencio, Tisay Suniga, Merizen Pabila, Shoutout to Jima Pahente, Bango Sarabia Pe, Mimi De La Serna from North Carolina, USA, Tian Gabriel Amak, Roxanne Kahutay Suwan, Jonard Sibrian Madrona, shout out. Gangski Tuason Maikong, Kisya Jail Taimel, Charmjoy Perocho Nicolas, shoutout to Chef Charlie Tyrese Sumar, Timaras Cafe, Lassie Beach Club. Cafe di Goyod. Sobrang rin ito lang guys, so salamat sa inyong paglantaw ng video. Ayaw kalimut sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos sa mga makalingaw. So, ganahan kang pa-shoutout, comment diya below with hashtag Mamarang. So, dito taman, hashtag Mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out!